Doon, di tayo ang mapabilin ko. Mauli ba siya eh, si May Butuslok, ikaw. Di ba ba bayo? Di pa kakita. Pataka lang kag tuslok kinta, basi mo tunong. Ha? Magpataka kag tuslok, basi mo tunong, basi nung mga payong tatanan, mawa, tata, yop-yop. Ingkod. Ala, pamanaw na ka mo. Ha? Iyo ko pang manaw na ka mo, kay anir ako kay Samay, di man mauli. Oo. Di kamay. Dili, sab. Magkuyog na kami sa unyo. Oo. Nasi ay, pangutan ah. Si Aying Ingna, pangutan ba siya? Azor ka pa ulit sa ay. Si Aying Ingna, o unsa siya. Bumalik lagi ko nung siya sa unyo. Undang ang vlog ni Zoom. Maundang isa. Sama siya eh. Mamatay ito, di mo tagtanaw. Ika pa ini. Lang adin niya rin sa kita. Dili raw sa kita. Yeng. Uli ko kay gato imong si Timel. Dadong pa ang birthday na sa ko. Kami kamutan ko. Inom kong ininit kay mangulit na kami. Ha? Inom na kong tubig, ininit kay mangulit na kami karon mularga na karon si Jerel unya. Buhon sa unyong balik lako. Mga tagiktik, gato nagsaad na muhatag ng City Mill. Padayan na lang kay si Ervin Raan magdala dire kay mukarin man ko mampista pohon. Hunyo. Salamat na daan. Daghan salamat daan. Ang Ginoo na maang magbalos kanimo. Ganyan. Kuan. Mag-amping. Pag-amping mo kanunay. Nya. Babay na ba? Bye-bye. Ang ako tugon sa imo ha. Nga amura daon at dili na ko magminjok kay bati mahinaya ka kay Eliseo. Kay lisod ang panahon. Kung mabuhubog si Eliseo batin kung asaw ka ipusnak. Yan ay panahon pag minyo. Dili ano na ay makaaga. Minyo man. Pares beroy kay bata-bata pa man. Kani kung kita bagi kung sugdan ta, naapay mo laswit mo na kindi-kindi pagligwat mo sirik. Umag ko pa yun na ito. Umamada ka di na gadyan. Na ako mo ko pa man ka nang na magpagsugod naman. Pagsugod naman ako Di ba o sugdan permanente sirit mo na gulgit ka dapis leche. Sugdan ka. Na apa oy. Na apa mayo pa manuwag mawa ka na kay mabulinga. Dalinya ko ano. Naalagi. Kuutal ka dito. Daw pa'y bulinga. Amang kau tendo kay magtabako. Imbis kay nag-vlog, basta kay manlarga nami. Aw, iya pa ka man. Tabako ako. Yan na dyan tabako, ilabog ko yun dyan tabako karon. Busla ako ng tabako, anak kay magtabako ko dito sa balko namo. Wa may sigupan dito. Tinamboy. Ha, magtinamboy na kami kay ako taraw ang ayan mo. Lubi. Aw inin. Dahon.
Diin man mo dyan palitan dyan sa gupan. Dito sa Nursia. Ano siya? Kanang itom, kanang dako. Lain. Naadi ay balik siya. Naman. Pinadala, balik ta dyan sa Japan, kabakakon sa Wala lima. man. Nadaot na to auntie. Ang sa Norsia, daon man, tisa nga. Daon yuta. Maula niya siguro na. Mauna. Tisa. Kato ka Na ito man. Daan na ho. Nadaan na. Doon sa tarpulin ako na Oo. nakita na ngipon. Oo. Dili ko sa waing. Di man. Di man. Ha? Dili. Dili, nakalaong sila uno may sigarilyo, hada ko man tumoy, mura man daw kuno ulok. Wala ko sila makakita ang ila. Sigarilyo man. Nga na ay, itong ang filter. Dako paglabaw. Ha? Dako ang paglabaw. Diri mo sup-supan. Sigod ko dyan paglabaw, nakalaong. Sige sila tutang mga katik-tik ko, may itatag sup-sup kaingon. Niya daw na buhi. Kaingon nila kung buhi na tag-sup, ko dili sa kaituman. Tag-una mo niya ang gamay. Ari mo taon na sa oyo. Tinakaw na nila kung Ha? tinakaw na nila kung magkataon. Ito nga ang imong ngipon, kung makita sa ito, ito nga ang ngipon. Mura ka doon kita anang kasili bitaw nga hagmang. Ngano gi-appeal mo dito? Ang ako po pasabot sa ito, tabako, dili i-appeal. Pero ang ngayon, nang talagi mo naman katag-iya sa barko. Dili na tara sa mag-isip. Kaya wala na yun ang mga isipon. Ay na. Ina ipatangtang na doon sa doktor para Ingam dito na to, at dito kayo na ay nagsaad sa ato magpamarpil. o lagi. Sa aran man may pamarpilan. Awa mo. Karon moubang ka sa birthday healing kaya pag ulit tara na mo ito na ato mga gipon. Nga man go ana anira sa balay tangtangon. Matangtang man anya paglakaw tara nato maglimarpil ta. Bunad dyan isa ninyo pagsugod dyan isa ngipon na martilyo. Ipaibon sa doktor. Aron mga tangtang. Pagkalitan ba kay kuan tara ni mabati ka tara sakit tangtang na. Sakit. Bumukol. Kuanon mag-ibot do mga ibutay sa ngipon. Doktor, naka-injeksyonan man ka. Dentista. Ari ma injeksyonin sa lagos sa dili mo batig sakit. Wala daw martilyo kay kaisara. Di man sakit. Nakaigta na din ka. Bukan man na Anesthesia lagi. anesthesia. Nakaibot na ka. 5 may bayad din niya magpaibot, senior citizen. 5 pesos? 5 pesos. Ang lagi ang. Ino si mama, Ngano kita dawaton? Haman. sa standard. At pag sa provincial hospital, ito si mama tag-ibunan, 5. Na ako kay senior man ko. Nakani ako diri sa ibabaw 5, 25 ra. Mas kani isa 30 ra. 18 na. 5 ra may isa. Usa 18. Tag 5 ang isa. Doktor ka dyan. Oo, dentist mo sa ngipon. Ito isa dili hingo. Hindi ito ka pumunta na sa kuningo ba niya? O mo dyan mo tagpaibot. Hingo na. Tarog ba? Tarog ba? Dili. Ya, kau sakit eh. Kaya lagi niya may sakit. Anesthesiahan man. Nga naman nagpaibot pa siya. Sakit man kuno ang kuan. Zon pag-usap. Dili tarog kay sakit Ay, Dili tarog na siya kay pagkaon niya magkadaya-daya sa kuan amo yun tagpaibot. Amo na dyan ko kay tarog man. Dili ka din si 5 basta senior. Kung dili senyor, 150. nga dito tag 6, tag 8. Dili sa damo din tag 5 ba din paibot si damo. Damo nga. Kinito. Barato lang Naman na 150. magtabako ako. Yeah. Na dili ba kay mga ulo laman maura to nga kuan. Nga naman dahil magtabako ka. Ay, ane karon matibo, karon sirado. Hapon, poy, malawing ginoo. Ang herban. Ato na kami. Ya, ba kami ngawa sa kuwa. Pag-ingaw. Ano? Balik na ka. Anira lang ako. Oo. Sika may haman. Yari ra. Musugot ka, anira ako.
Oo gani. Si may magtuslok dyan ato vlog. Dili lamang ta mag-vlog. May kanon na mo. Dili, ha? Huwag mo sweldo kaya may vlog. Yeah. Na. Sagot naman si May.